Apektado sa Red Stripe Soft Scale Insect ang 2,249.45 ka ektarya sa katubhan sa upat ka probinsya sa rehiyon sa Visayas, sumala sa labing ulahing taho gikan sa Sugar Regulatory Administration. Lakip sa naapektuhan ang probinsya sa Negros Occidental, Negros Oriental, Iloilo ug Capiz, diin miabot sa 1,108 ka mga mag-uuma gikan sa 195 ka mga barangay ang nakasinati karon og dakong kalugi sa ilang panginabuhian. Gikataho nga ang Negros Occidental ang labing grabing naigo, diin na record ang 2,049 ka ektaryang danyos. Kini nagpresentar sa 91% sa kinatibuk ang dapit nga naapektuhan sa tibok Visayas. Samtang ang Bagu City mao ang adunay pinakalapad nga natakdan nga miabot sa 4.6 ka ektarya. Sulod lamang sa usa ka semana ug gikan sa Mayo 29 hangtod Hunyo 5, 2026 nakatala og dugang 460.55 ka ektarya ang naigo sa RSSI. Matud sa SRA, ang padayong pagsaka sa gidaghanon sa mga apektadong mag-uuma ug lokalidad usa ka timaan nga dili lamang misamot ang RSSI kundi paspas usab kini nga nikatap ngadto sa ubang mga kasikbit nga lungsod ug dakbayan. Padayon karon ang gihimong lakang sa ahensya aron mapugnan ang dugang pangakadaot sa industriya sa kalamay sa Visayas. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.